Oh, Agata, lahi na ni nadala na. Basi mo tipas sa pugka. Unsaon magud na ko pagtipas ani kuya nga wa man gani ko naswito aning dalanan ni? Naa pala'y mga dili ingon nato diri ah. Taka-taka ra kag dala nako diri ah ba. Kita ka ng dalana. Istrito na na nimo, unahan ana, eskwelahan na. Hadlo ka po diri kuya oy, kahuyan man. Ay sus, mao ganing diri ta kadto dala. Kay kung dito ka, mutibas man ka. Sa muka gyud ani ni kuya oy. Pwede ra man gud dito ah ba, dili lagi ko mutipas. La sige na, lakaw na kay malit na ka. Nya akong balon. Agoy, nahanap kung taan eh. Wala jud ka kalimot ana. Dili ka ka eskwela walay balon. Kami sa una. Ay nagud sige yaw-yaw dira ako ya oy, banaap nimo oy. Baon ako be kay mo eskwela ta ko. Ay nako nimo. Naro. Pila man eh? Pila man eh? Unsa man ni si kuya mo hatag oy, tinagpiso man. Unsa may mapalit na kuan ni daw? Ipalit nag ice aron di kay gangon. Dalo, dalo. Sige na, lakaw na ha. Kay muli pa ko, kay naa pa ko yung mga trabaho. Taluag yun ani ni kuya oy. Manghatag manggaling og baon. Tinagpiso pag yun. Di noon ko ron musulod. Bulagot kaayo. Dalo kay manghatag og baon. Pila ra kayo na yung yatag? Ipondo na ko be. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bra. Unsa may mapalit na kuha ni daw? 20 na may minimum ron. Ala nang sa uy. Asa naman ning lugaran ni oy? Padulong nag-eskwilahan o dili? Anay, naaman lagi ni sapa daw. Unsa man ako pagtabok ani nga di man ko kabalo mo tabok? Mabasa na ko ani ron. Laguta gyud ani ni kuya oy. Iyang kaugalingon ra gyud iyang giuna-una ba? Para la jud makasulod ko. Paagyo-agyon ko ani sapa. Unsa man ako ni pagtabok oy nga wala man gyud tulay? Unsa man ako pag-eskwela ani karon daw be? Ay, wala gyud tay mahimo. Kay dili man ko kaagi. Dili jud ko kasulod. Sala bitaw ni kuya nganong dili ko kaeskwela? Kay paagi-agion ta aning sapa nga walay tulay, di ko kabalo mo tabok. Naa pala'y buaya dira ah. Maanod pa lang kuan ang sapa. Paluya na ako. Sala na jud ni kuya nga dili ko kasulod karon. Kay iya man ning tinuyuan. Dili ko kaagian ang sapa ana. Dula-dula na lang ko diri ah oy. Kay murag gwapo man pud og view diri ah. Asa man ko ani ha? Ay, dito ako sa unahan. Maghimo ko dito kanal-kanal. Gwapuha diri ah og di oy. Gwapuha unta maligo diri ah oy. Wala la ko sinina. Basin pala makit-an ko ni kuya nga basa kayo ko. Mabunalan ko. Pero og magkanal-kanal ko, dili ko niya masakpan. Dili man ko mabasa. Mahugaw lang. Sugod na ko be. Tong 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 pakitong kitong alimango sa dagat malaki at masarap. Ninduta day ani oy. Nakahimo na kog murag fish pan bay. Ninduta unta buhion dirig bunog oy. Nindot unta mamukot diri sa sapa ba. Wala la koy dala pukot. Gwapo unta ka diri ah, okay oh. Daghan guro kay ni dirig isda ba. Oh, nindot kay diri abuhi og isda oh. Kay gwapo kayo akong gihimo nga fish pan. Gamay-gamay ba. Ngano kang nakatuod si kuya diri abay? Basig diri pud siya tigdula-dulaan sa una. Katong dili siya musulod. Bugoy-bugoy po ni si kuya no. Iya, jud kong tudluan ba para dili ko musulod. Pero ganahan man pud ko. Ako na gud ni si Agata. Wow, tinaw kay sa paron bay. Tama kay akong pag-anhi ba. Makaligo-ligo jud ko ron kay tinaw kay tubig. Gwapo ang tatog baha-baha bay para magpaanod-anod ba. Pero okay na kayo ni oy. At least hinlo. Asa ka ako ani dapit ha? Gusto ko kanan lalong lampas tao ba para makalungoy-langoy. Hala, time pa. Kinsa man ni siya ha? Naa lagi nakatuod sa akong pwesto bay. Patay, basig masumbong ni sa akong mama nga wa ko ni sulod. Ngano ka nakatuod sa diri no? Nga tago naman kini nga spot. Nawara gud oh. Sagbot diri, sagbot didto. Kiunsa niya pag-adto diri? Dobi, dulo na ako ni be. Hoy, nganong naamang ka diri? Oy, kustan! Agata, nganong naabot man ka diri ah? Hala ka, wala ka ni sulod. Nge, wala may klase oy. Hala ka, wala ka ni sulod. Naabaya mo'y klase do. Ngi, nagpataka. Buntis taon si ma'am. Nagpa-check up taon. Ngi, nasugatan magani nako to ganiha. Nangatik ka no. Hala, ako gahapon nisulod man ko. Ikaw wa na kay sulod-sulod, makabalik jud ka. Ngi, wala lagi ko'y sulod-sulod. Pero bright man ko, kapasar ang gihapon. E ikaw, bulok, ikaw mo dili kapasar, makabalik ka grade 1. Nge, bahala ka diha. Musumbong di kang mama. Kabalo taon siya nga maligo ko diri ah. Mo ani mga ni si mama dire, manglaba diha oh. Eh, maligo si Kusta na ni sapa. Daghan kay ni germs diri bay. Bagot jud ni si Agata ba. Panira kay sa mga plano. Giilog niya akong lugar. Dili gud ka mohawa diri ha. Be, na ako'y plano. La, ngano kang naabot diri si Kustan bay? Diri ara day siya tigtambayan ug dili siya mosulod sa eskwelahan. Bantay lang jud ka. Nabalita ba ni diri nga daghan rog maligno. Ha? Hadlukon daw nako ni be. Tama pud. Hadlukan man day kay ni si Agata. Inighadlok na ko ani mudagan. Pabor na nakong ligo-ligo. Hoy, bata. Nganong naaman ka diri alas 12 na. La, unsa man to? La, unsa man to bay? Uy, tanawa na hadlok na. Uy, bata. Wala ba ka nakabalo nga naghan kay maligno dire? Pahawa dire sa kong lugar. Hala, tama lagi ko ba na ay mga dilingo nato dire? Lagutag gyud ani ni kuya oy, gidala jud ko niya diri ba? Unsa man, ug dili ka mohawa dire, ipaanod ti ka sa sapa. Kaunon ti ka. Kilawon ti ka. Lakaw na! Eh, kaunon daw ko! Kilawon daw ko! Dagan! Nagdagan-dagan ang talawan oy. Agata, uto-uto. Kustan! Wala na. Tabunan na nako ni imong pispan-pispan. Wah, lagutan ni mo Kustan oy! Ikaw ni nangadlok na ko! Kinsa pa man di ay? Idi ako. Tabunan na nako ni be. Hoy, Kustan! Ayaw ba? Nagago ba akong kalutan na? Buyan pa ba na ako nag-isda? Ha? Buhi ag isda? Wala na, napilot na. Ah!